Ana kay basig abot diri wala isuod. Ayaw, signise kay mo, abog na, mahurot. Iba ka mo, tanay ko sa kanila. Maubos! Maubos! Dito ang tanig sa tawar. Dito ang baskong. Maubos! Mama na matak na. Dagan-dagan para to ah. Dagan-dagan para to ah. Oh. Wala. Oh. Hey. Ayaw mo batawa, alam di mo maka... Kailan mo gikinig ng ungat-ungat.